Hello mga ka-followers, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners, mga ka-followers? O karon niya ang sumpay ning sugilanon og sa dili pa day no? Shout out di ay kang Darlene Sumagang. Salamat kayo no sa pagpaminaw. O karon sa sumpay ning sugilanon, Idana Ibarra 58. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Salamat, Card. Mayong Diyan pagbumilaw na. sa Lex Fino Vlog. Tiya, niya sila si Ronnie ug si Leslie. Ginoo ko. Anong gipasod man na nilang mga impaktong-impakta? Tiya, maayo siguro nga, mulakaw na lang ka. Ako na'y bahalang mo atubang nila. Wa ko mahadlok niya. Wa ko mahadlok nilang duha. Ha, mas maayo hinuon nga niya sila karon kay ako mismo may mga saba nila. Unsa? Oh, kumusta ka na, Idana? Uy, kinsa man ning imong kauban nga tiguwa nga bisita din, he? Pagtarong diha ha? Nalimot ka na ako? Iyaan ba akong idana, day? Ay, mao ba? Iyaan di ka ni Idana? Nangimak, anong pirmi magkang mangangkon nga iyaan ka ni Idana? Nga lahir man kay mugnaong. Pagtarong diha ron diha? Ikaw hawag ang respeto na ako na. Di ba ninyo ha? Kamong tanan nga ni Puyo sa limukon, panganda mo niya mo. Kay hapit na ang higayon nga palayason tamong tanan dito. Kahilas gud ni mo, God. Kinsa ko ka mo palayas na mo. Hoy, tiguang daotan. Basig nalimot ka nga kami mo'y tag-iya sa inyong gipuy-an. Ang tibok limokon, di pa nag-iya sa mga Mendoza. Ug way laing makaangkon, anak, kamera ug dili ka mo. Maura ba na ang inyong tuyo sa pag-ani ninyo din eh? Ang pagpanginsulto na mo? Uy! Napay laing hilas ay. Kumusta naman ka diha, day? Okay ra imong kahimtang? Ayaw ka bala ka? Kung nakauyo na ka diha, pwede ra gyud nga hantod sa hangtod ka na mo puyo din eh. Ikaw, Idana, kung nagbinutan palang unta ka, di unta maingon ni Ana ang imong kinabuhi. Sao nagpasikat masagod ka? Imo pang giangin na mga inosente sa imong mga kabuang. Oh. Inyo pa karon, Ronnie. Muabot ang hikayon nga maningil ninyo ang panahon sa inyong pagdaog-daog namo. Unsa to? Maningil ang panahon? Hoy, day, mamatay na lang ka din day. Dili ka makabawas namo. Kay bisa kung saon pa ninyo, ni ara mo kutob tumoy sa mong kuko. Mga wak mo'y mga batasan. Ay, napagtingog na, Mak. Na siya mo singit pa yun. Timanin niya, ha? Wa pa ta maghuman ninyo. Kay paniguro na mo, nga kamong tanan dito sa limukon, hotdon tamo og pagpapahawa dito. Grabe ang akong high blood puldo. Tiaw mo gahapon. Miadto gid ang mga bagagnaang og ngabil nga si Ronnie Leslie. O gipakaawawa namin dito ni Idana. O gihulga pa mi nga kita ko nung tanan din ni Slimokon. Papahawao nila. Mulagi. Kasi may nagsulti na. Si Ronnie. Boy, kahilas guslangaw. Nakabato, glas buko-buko sa tabaw. Mura na skin sa norte. Silbing. Tinuod siya ba? Silbing. Daghan sa kayo ng... Kung ba? Ako sabot ba? Daghan ka ng kinayahas sa mga amoy na na. Mga pati. Di palagot ko na ron ni Dap. Bida, paglago rin ko sa warab. Kikitong ko yung lamisa rin bawag. Bitaw. Hilas lagi kayo. May panitan to na. Pogi, ay gikong pogi. Pwede hilas sa... Kikitong ko yung lamisa paglagot ko. Kalma lang. Kaya mahurot lang atong bangko. Ayaw lang, sad. Labi na itong babae nga baga kay Wait ay siyas! Ha? Kung wa pa lagi ko makadungog, ako na lagi siguro itong gimudmud. Tagiyo sa mga sadikan niya, Mak. Aglabis. Ay, di ako magkatawag ko ng tiguang dautan. Bumsa? Mau ba? Ay, aglabis. Ay! Imo sa dekyang kung tiguang dautan ka. Temparagod ka nung nikatawa ka man, Puldo. Maulagi mo lagi. Kaya kuhan ba, kaya mura masay ko bagay ni mo, Mak. Ay pagtarong niya, Puldo, ha?
Ako abay kong kumalipay ng istoryado. Mao ni pinaka-hate kayo nako. I hate that. Yatis na. Mo lagi. Kwan, imo tong gisaway siya, Mak. Ano ba, makabaw sa taka ba? Bidasan ni Moy? Sunod bitaw, sunod manimaos kong tawag diyan. Sige lang. Lago rin kong kikito ko na ginilami sa balik ko. Sa pakita doon rin bawa niya. Unsa may imong tawagin niya? Tawgon ako siya, nagbudlat ang mata. Mak. Ayaw lang ng budlat, Mak. Kaya may guwanas by turning. Ay, Turning. Silbing. Eh, Di lambit na makalitan tong silingan siga ni sa akong mata. By folds. Ay, bitaw. Lain po yato. Wa ko malipay nga. Kita na by folds ang nakagawa sa prisuhan. Pero si Dana, nagpabilin gihapon dito. Maulagay. Unay akong ganoon nagmayaw. Silbing. Mayo ang tawag makagawa sa absidensya dito, oy. bitaw. Mao. Mayo tingali nga inyong adtuon si Sir Nelson aron inyong mapangutana kung unsay gitinod aning estados ni Idana dito. Kung makagawas na sab siya. Maulagay. Mao. Magatuan man may permisi ni magatuan man permisi Sir Nelson. Wam na siya magpabaya na to. Ilabi na ni Idana. Oo, silbing. Naluoy na kay kong naghula-hula. Uy, hinaot unta. Nga sa labing madaling panahon, silbing, makagawa sa sabsiyadayon. Kumusta, Idana? Mayong Okay pagbuminaw naman, sa Lex Naistorya na ko Pinoy nga akong mga abogado. Ug mato nila. Basin sa sunod simana, magkagawa sa kadinhi. Mao ba? Nakin kayong salamat. Pasensya na kayo sa dakong kahasol nga gihimos ko igsoon di mo. Ug ako'y nawaw ni gibuhat niya ninyo. Way kaso na ko na, Nelson. Naibago kon unsa kabalaan ang imong kasing-kasing. Dalay kon ka. Og dako kayo og kalainan ang inyong kinaiya sa imong igsuon. Salamat kayo, Idana. Pero ako ipasalig nimo. Gabuhaton ko ang tanan nga makagawas dayon ka dinhi. Daghan kay salamat, Nelson, sa imong bulawanong kasing-kasing sa pagtabang namong tanan. Kumusta imong pamati, Papa? Mauray gyapon iha. Matagkaroon og unya kung nag-anto sa kong kahimtang karon. Kutas na kayo nga kong kinabuhi. Naluoy kayo ko nimo, Papa. Adlaw o gabi iwa ko'y tarong kinatulgan sa pagunahon na nimo. Ilabi na nga, doon ay tao nga nagtinguha pag binuang nimo. Og ang nakasakit. Kay kaugalingon pag hindi mong anak ang web po angod nga gusto mo tiwas nimo. Usto na, Leslie. Ayaw na paghisgot og mga ingon anang mga butang. Papa, gipahinumduman lang ti ka. Aron, magmaampingon ka sa tinud-anay kolor sa kinaiya ni Nelson. Sa tinuod lang, Papa, nagdumot kay kaayo ko niya. Tungod sa iyang daotang plano diha ni mo. Ayaw pagsulti og ingon ni Ana. Why daotang laraw si Nelson rin ako. Hasta ka ba, Papa? Mituog yapon ka sa mga pagpakaron ingno ni Nelson? Ayaw. Dili ko gusto nga baglinabayay mo og lapok sa akong atubangan. Gusto ko nga matunay ang inyong relasyon, isip man nagsuon. Papa, unsaon na lang kung mawa ka. Magunsa naman lang ko ini. Kinsa naman ay makalaban ako sa pagdaog-daog ni Nelson. Ikaw, saksi ka. Saksi ka nga si Nelson dili makakontrol sa iyang kaugalingon. Gani, uwa sa respeto ni mo og iyang ginapatan sa imong atubangan. Pag pinasaylo ay kamo, ipatigbabaw ang kugma sa inyong kaugalingon. Gusto ko nga kung mo panaw na ko ining kalibutana, magkabalik ang mayo ninyong kabubuton sa imong igsuon.
Nasakit kaayo, Papa. Nasakitan kaayo ko sa mga dili mayong binuhatan ni Nelson. Uwasay uwaw. Uwasay kasing-kasing. Og dili ko musugot, Papa. Dili yung kumutugot ka magbalampuson siya mga daotang tiguha. Basta, Papa, papatabangi ko. Ikaw rin kipugtong makatabang na ako. Iha, husto na. Wa kay angay kabalakan sa imong igsuon. Mayong tao si Nelson. Dili na tinuod, Papa. Usa ka mangta si Nelson. O gusto niya nga ang kunon ang tanan ni mong katigayunan. Utang buot, Leslie. Hatagi ko ninyo og kalinaw sa akong pagbiya unya dinis kalibutan. Kinahanglan, ikaw og si Nelson magpinasaylo ay kung unsa may mga butang nga wa mo magkasinabot. Ayaw intaw ninyo ipatigpapaw ang pagdumot sa usag-usa. Mora na'y gusto na kong pangayoon nga pabor kika ninyo. Hinaot nga inyo kong sundon og tahuron. Kumusta ka naman, Badong? Ay, kuhaan ka lang. Dito magiging ganiya sa presinto. Ha? Anya. Oh, Anya. dito may. Gika-istorya ni Sir Nelson. Kuhaan ba? Si gika-istorya ni Sir Nelson ba? Si Dana. Muragay. Muna. Og matod ni Sir, labing siguro, makagawas si Dana sa labing madali nga panahon. Ang mayo hinuod, Badong. Ay, nalipay kayo may aning balita, ada. Muragay. Silbing. Nasa si Maayo ba si Sir Nelson? Kanining kamot kintaon sa pagtabang nato. Nakadaig bitaw kayo kus kinaiyan ng tawa na bitaw. Mulagi. Dakog yung kayo kalainan siyang iksoon. Silbing. Isa mo gina si Silbing? Yung naslingan? Di mo makakuan man yung kuan na, oy. Kani adto pala nga buutan ka na si Nelson. Oy! Taasog pa ilo po niya, laom kay pagsabot. Mulagay. Nya badong. Nakatuma na si Perfecto siyang tambal nga gatag ni Dana. Kuan ka lang, mao lagi na problema na mo ni Sir Nelson. No. Noy? Ha? Malagay. Kay naamas, Leslie nga magsigi ko babag. Babag. Dali, gihulga sa ni Leslie nga ipapriso sa kuno ni Nelson kung ipugos ko patumbar ni kasi kung ba, ipapugos yung patumbar si Sir Piping sa tambal ba? Ay, ang kabadog na sa badog. Ipatugos. Ay, pastilan pagkakutabida, gidayaan ng lisay gido. Gusto tingali siya nga mamatay din na ilang amahan ba? Mulagay. Ay, Silbing. Dapat, istoryahan ki si Sir Perfecto. Ay, Mulagay. Pinta sa doy. Maayo. kuan, anin lang ni. Ha? Abot yung panahon, no? Ha? Gistoryahan bitaw ni Sir Nelson. Ang problema kay mula nadot pa lang sa Sir sa mga bakak ni Leslie. Mulagay. Ay, pastilan, Silbing. Ay, kaway ayo anang Leslie. Mao Magdang. Di ko tasan ka badog. may dakong problema Sir Nelson. Kay hilabihan ka mangtas kinayas Leslie. Musokon mo kay Sir Nelson. Mulagay. O niya, hilasag kayo. Asas Rooney ba? No. Rooney ko. Ruli nila tore. Rooney. Ba't si Prida Rooney? Musokol na siya Nelson. Mulagay. Bisokol siya ni Nelson. Okay nga no, nakikaway ni siya. Atong sa adlaw no ha? Nagtamparo sa Nelson si Leslie. Ay, Mayra! Mirisi kayo na tamparusan di ay. Mulagay. Giwing kay kong tato. Kanang naungong durong sumbag para kausaba. Bitaw. Paano ka ng mga haon lagi kay sila noy? Gusto nila nga sila mukontros tanan ba? Grabe kayo. Gani, sa akong nasabot nila no? Dako ilang kasina ni Sir Nelson. Kay plano maging ni Sir Pipi nga, si Nelson mo'y padadoon sa mga dagkong negosyo nila. Mulagay. Mayo naon badong. Nalipay kami nga ng balita. Ang ngailan sabdon nga si Sir Nelson mo binlan sa tanan. Oh. Kay
Kuyaw kayo kung sila na si Leslie mo'y mudumaoy. Sigurado yung daga na mag-antos din sa ato. Mao! Ha! Sakto yung gano'y. Kuya, kung sila'y matagang sa dakong pabor kay, sigurado yun. Mag-antos ang tanan. Maulagay. Ay, silbing. Doon ako'y nahuna-hunaan ba dong? O sa man eh? Ha? May sulit. Maulagay. O sa man? Tubaga. Ay, kuha, silbing. Si Sir Piping ba? Ha? Makaisulya pa maghapon? Ay, oy! Makaisulya man, pero... Luya na kayo. Ay, silbing, mao ba? Hulagi. Ha? Ay, sulit mo yun eh. Sulit pa kayo, Sir, kay... Buhi pa ang karon kay... Kung kita pa'y natungnan sa iyong kahimtang, hala! Maulagay. Paltang tigbag! Bitaw. Maulagay. Ay, natural ba dong kay dato man sila? Mau. Ay, silbing. Kuyog ko, be, badong. Kuyog talong. Pagkuyog mo. Ay, ako mismo. Mo ay makiksulti ni Sir Piping. Ha, isuryaw na ko siya. Aron, mutumal siya mismo sa tambalang gihatag ni Idana para niya. Sugot ba dong? Maulagay. Ay, mas mayo na noy. Tuloy, mas mayo. Kuitan. Ay, silbing. Anya, unsa man ha. Andam na ka. Kaya tuloy na to. Tubagan. Sabi mo bayo tuloy ba dong? Ani lang ni. Tawagan na ako si Nelson. Uy, tawagan ako. Aron, ako siyang pangutan-on kung okay bang imo istoryahon si Piping. Tubagan. Ay, silbing. Mas mayo pa ba daong? Nalipay ko nga misuroy kapag balik din Noy Torning. Ay, silbing. Dako sab na kong pasalamat, sir. Nga imo kong gitugutan nga makaduaw pagbalik ninyo dinhi. Kano sa taon ko nagdili ni mo, Noy. Ang tanan, welcome din sa amo. Labi na ka nga, dugay ko kang nagserbisyo din sa amo kaniadto. Ay, salamat in taon. Silbing. Pero ni agyog ko ron, sir, kay gusto na ko nga maistorya ang imong amahan. Wag na problema, Noy Torning. Malipay gid si papa kon makakita siya nimo. Anem ko, sir. Anem ko tingog, ha? Gusto lang ni siya nga siya musulti ni papa nimo nga angay gid niyang suwayan ang tambal nga gihatag ni Idana. Suwayan. Abi ko nimo, Noy Torning. Tingaling gisultihan na ka ni Badong may tungod na nagsiyo. Barag, di ko kasiguro kung mahimuot ba si papa kung ikaw musulti niya na. Ay, silbing. Nahibaw kong sensitibo kay ning isyu, ha, sir. Gusto lang yung kong makatabang ni Sir Piping. Kay, dako ang kong pagtuo. Kung mutumar lang siya sa tambal ni Dana, mutumar lang yun ba? Sigurado yung kong maayo siya sama sa mong apo nga nasakit sa kanser o paspas kay naayo tungkol sa tambal ni Idana. Bueno, Noy Torning. Nahibaw kong suod mo ni papa. Tabangan na to siya sa pagpasabot. Ay, silbing. Mas labing maayo hinoon, sir. Aron, daghantang makapasabot niya. Noy Torning? Oy! silbing, Ma'am Leslie! Kumusta, Noy? Ay, silbing. Mauro man gihapon yung taon, ma'am. Nakadungog ko sa inyong gistoryahan. Miani ka aron imong kumbensihon ang among amahan? Aron mo inom sa hilogi ka ni Idana? Ha? Unsa man gyud imong problema, Leslie? Kamu mo akong problema, Nelson? Dili og dili gyud ko musugot nga makalusot mo sa inyong mga daotang plano. Wa mi daotang plano. Gusto na mo nga maluwas si papa. Unsa? Unsa ko'y maluwas, God? Unsa mo mga Ginoo? Ayaw ko ninyo gilara, uy. Gibangaan ka ba sa mga doktor nga atong gipang-hire, Nelson? Graduate ka na og Nevada, California, o guban pa? Mga mahalon na nga mga doktor? O silang tanan nag-ingon nga wa na'y kaluwasan ang atong amahan. Hindi, kitsa man mo nga mukuntas doktor. Ang inyong gisaligan kadto ra si Idana,
Ha? Katong babaeng maniwasay? Hilom! Ha? No? Mara na may kabuga nga katarungan, Nelson? Dili ko muhilom sa pagpugong sa inyong yawan ang binuhatan, Nelson. Og ikaw no'y torning, kung dili ka gustong maangin din pauli sa inyo. Aron dili ko magtawag og pulis aron ipadakop ti ka. Ipadakop! Umao na! Ipadakop ti ka. Layas dayon dili og ayaw na pagbalik pa. Kay kung dili ka mutuman ako, karon gyud dayon magtawag kog pulis. Jotilde, may nakatultol malagi ka din pasensya na katya. Wapag yung ko'y kahatag ni mong kwarta. Ay, ayaw na pagunahunaan na oiron ni. Pero, tiya, nabaw mo kung nga nakinahanglan kay kag kwarta para sa imong operasyon kidney. Mayong Ayaw pagbuminaw na sa lagi Lex pagunahunaan Pinoy na. Vlog. Wa ko mo anhi para mangayo kwarta. Kay sultihan teka. Wa na ko'y sakit. Ha? Wala kay sakit? Oy, oron ni. Ay, Wa parang na eh. ko'y sakit. Wa na lagi. Gikan ko nagpa-check up sa doktor. Maayon na kayo akong pamati. Uy, Lagi. may nung tiya. O, lagi. Oh, mayo day ang doktor nga nagtambali mo. Aw, dili tungod sa doktor ne. O sultihan talang kas tinuod kung kinsay na kaayon ako. Kasi mo tiya. Naayo ko tungod sa tambal nga gikan ni Idana. Ha? Tinuod ka tiya? O, lagi. Tinuod lagi na ron eh. Ang tanang gipamati sa akong lawas, no? Nawa na. Gaan na kayo akong pamati. Yawas. Ang akong doktor, no? Naibusad akong milagro sa kondisyon sa akong lawas. Tiya. Oo. Dire. O, At ang istoryahan na bigay. Makita niya tan Leslie. Dire. Ha? Oo, unya. Ha? Oh, nya saman. Mo na ako gian ni din hero ni. Kay gusto gyud nako ba nga ibalita nimo ba nga dili lang kay ako ra ang nayo. Dakan kayong napayo ni Idana. Tiya, wa ba ka mahadlok na misulti na ko, na? Nahibaw ka ba kung unsay may tabo nimo kung mahibawan sa tong kaliwatan nga migawat ka sa tambal ni Dana? Ay, wa ko'y gikadlukan ron ni ay. Og wa ko'y nakitang sayop sa kong gihimo. Og mianhi ko aron matabangan usab ang amahan sa imong asawa. Ano yung pagsabaan, ha? Hinayon Di no. malipay si Leslie kung makadungog anang imong gisulti karon. Pero, Yeah. Kung unsa gani nang kung unsa man gani nang imong mga kasinatian, ha? Oh. Palihog lang. Ayaw lang pagsaba kang bisan kinsa ilabi na gud ni Leslie. pero ngano man lagi ron eh. Basta kahiyay ko. Ngano ba? Huwag may dautan sa kong tuyo karon ba? Ni aman ko aron makapalipay ninyo. As ka kahiyay ko, bida. Kahit. Ya, please lang ha, please. Ayaw na pagdagan og pangutana. Ha? Ay. Magstorya lang yata sa sunod gayon. Bubisita na niya ko sa to. Pagkasalbahis biyagi na ng Leslie, oy. Dili siguro na sa gustong mabuhi ang amahan. Kaya maging punggan aron dili maayo. Maulagay. Mau gani nga nagsige na sila Gladys yung iksoon. Kaya si Sir Nelson, gusto manggaw na niya nga mamamayo ang ilang amahan. Be, ang babae naman atribida kayo. Aw, looy kayo si Sir Perfecto. Kay mamatay na siya tungod sa siyang anak kataydor. Maulagay. Dagan na naglagot na ng bayana. Numero 1 na ako, no? Maulagay na. Numero 1 na nako. Numero 1 na ni mo. Ako may numero 1. Ikay numero 1. Wala ka magkadimaon. Maulagay. Naglagot ba yung kikito? Lamisar. Numero 1 nakuha na bayana ng naglagot. Ha? Ilabi na siyang gibuhat nga. Gipadakop ta niya sa mga pulis. Hangtod karon ng taon, wapag yun makagawa si Dana. Bitaw. Mulagay. Mao na diha. Ingon ka itong Lunes makagawas na. Wa pa man lagi makagawas si Idana hangtod karon. Maulagay. Makagawas magkukuno na siya, Mak. Kaya matul pa kuno sa mga abogado. Nalang kuno'y gamayng kakulian nga mo, pero sigurado kuno nga makagawas si Dana. Ay, grabe.
Ako ginaluoy ni Idana. Maulagay. Tungod na sa kabuuan ni Leslie. Bitaw. Sa akong duda no, tungod na sa dasulsul ni Rodi ba? Maulagay. O tubog ko. Ha? Sila ang duhamak. Mao na yung nakaingonan ng tanan. Pagkadimalas biya nato din hiyoy. Simbak ko lang yun kung doon na utang mahitabo ni Sir Perfecto. Alaot kitang tanan din hi. Maulagay. Di pa ta makaingonan na makay naman si Sir Nelson nga dalira sa kay maluis mga pobre. Bitaw. Inoon. Pero wa manggunta mahibaw sa ilang mga pamaagi, Puldo. Sa ako bentanaw no, murag under si Nelson sa igsuon. Maulagay. Nasayop ka, Mak. Oh, maulagi na nasayop ko. Supak na gubitay. Naglibog naman ko nimo eh. Hey, kitkitong ko man yun. Ayaw lagi kinahurot na natong bangko. Lagot na ba kubnab? Matampan ba dong? Oh. Ha? Di sa kuno na magpalupig si Sir Nelson sa katarungan. Kung mao kuno na maglagot, delikado po ilabi na kung masubran si Leslie sa iyang kabuwang. Bitaw. Mulagay. Ay, akarabe. Naghinobra naman ginas Leslie. Gano'n nga maging sa mga kitag paagi. Mura man og kayo sa igsuon. Maulagay na may tao nga nagtimpi lang. Bitaw. Talagang nagtimpi. Nagtimpi lang. No. Ay, di na magamit ng katarungan na Puldo, oy. Ilabi na nga, nagtinga na yung amahan. Tinga. Nagtinga. Maulagay. Hala, Puldo, bungol. Yung ko nagtinga, hala, kadungog. Ay, Puldo, kung ako'y nahimutang sa bahay ni Nelson, no? Kito mo na lamisa. Ako'y bagut-but na, paminaw na ko. Ako'y magbuot kay ako'y lalaki. Unya siya sa kinamagwangan, di ba? Maulagay. Oh. Di man ikaw si Nelson Mac. Di bitaw. Lahi man ka. Lahi man sa siyang pagi. Lagi. Bitaw. Basta. Kinahanglan ko kang mangusog si Nelson, ana. Dili siya ang magpadaog sa iyong manghod ka babae, oy. Kung ako pa niya, no? Ako na ginang gimod-mod ang naong aras bato. Nakadungog ko nga naglalis na sa ni Nelson. Ay, unsaon mo sa nang imong anak pagod? Badlungon kaayo? Bisig isa nila yung pandadon din nga tao. Aron niyang gamiton sa iyang mga binuang. Unsa pa'y binuang? Binuang, good. Gusto lagi nila nga patuhoon ka nga kuno, epektibo ang tambal sa kanangginganlan o Idana. Natural nga mo babagyod ko kay mismo si Dr. Patrick. Miingon nga peligro ang gipatuo nilang tambal kay dunay sagol nga kemikal nga makahilo. Kinsa bang tawhana ang gipaanhin ni Nelson? Ay katugong dugay na natong katabang din Papa. Sino'y Torning ba? Tayong pagbuminaw Si sa Lex Torning. Pino Yes, Vlog. Papa. Hain man ron siya. Hagbayrang magpauli sa ila. Ay, ganong wa man ko ninyo sultihi, nga dinhi di ay si Torning. Handa, wa na kinahanglan na Papa, uy. Way nada tong tawhana. Dili to makamaumuunong nato din Mukalit lang tong biya unya karon. Mahanogon ka ato niya. Ayaw na lang, Papa. Ya si Torning, gusto kong makigsulti niya. Ngano bang na-interes ka man atong tawhana, Papa? Iya, palihog lang. Paanhiya si Torning, kay gusto kong makigsulti niya. Pasensya na kayo, Idana. Pero basin sa sunod simana na mauna gyud nga magkagawas ka din Wa ni kaso, Nelson. Dako na kong pasalamat sa imo pagpaningkamot nga magkagawas ko din Ako'y nauwaw sa gibuhat sa kong igsoon. Wa kay angay kauwawa, Nelson. Nahibaw ko kun unsa ka kabalaan. Unsa kabalaan ang imong kasing-kasing. Lahi ka sa imong igsuon.
Gibuhat lang nako kunon sa husto, Idana. Wa mo igong rason kon nganong iyan ang gibuhat diyan imo. Natural na. Nagi mga tao nga ingon anak. Pasagdi lang. Gibuhat ang tanan sa atong mga abogado. Og silang tanan mismo. Pipasalig yun nga makagawas ka. Makagawas ka rayon din eh. Nagkagid kaayong salamat. Nga naman ka. Mugot mo ka ng naon mo. Lagot ko si Guwang. Sumunti ko Kisa pa may daylain. Awang ako kung amahan nga himat yun. Si man day problema. Iya lagi kong gisugo nga ipatawag yun ko nun si Torning. Kadak ko. Katong lalaki nga miyanin din eh. Oh, Nga naman eh. ay ambot niya. Gusto lang ko na siya makiksulti. Bahala siya eh. Digid ako si Tumana no. Bahalag magtinga siya diha. Dili gito na ko panhion si Torning. Ako gitong babagan. Wa naman lagi mo balik din ni Torning, Puldo. Maulagi. Abot lang, Mak. Basta daw doon na bisihan sa ilamak ba? Basta nabisi to. Noon siya? Basta nabisi to. Ay, nabisi. Pero di ba gibaharan man kato siya ni Leslie nga ipadakop og pulis? Maulagi. Storya na to, Mak. Dito tinawad. Ay, bitaw. Basig naglikay lang siguro si Torning kay ba naibaw na beses kinaiyang Leslie nga madinumtanon kayo. Maulagi. Para na ko, di angay kadlukan si Lislay. Angayan ni noon siyang suklan. Kay kanang mga salbahis nga tao, mga talawan na sila kung imong suklan. Bitaw. Pero kung magpakita kag kadlok, pirme sa ganilang hudlaton. Bitaw. Pait lang gikining pobreta no, Puldo. Ingon iniron nga sitwasyon, oh. Kung wa pa tatabangin ni Sir Nelson, hasta siguro mo ni Torning, wa pa mo kagawa sa prisuhan. Maulagi. Mao nga kon makagawas gani tos Idana. Oh. Husto gyud ang akong suggestion nga mangayo lang kita gustong bayad. Aron madaghan tag kwarta niya, makasukol atas mga malupigon. Maulagi. Nanasa ka nang imong una-una nga mangwarta makbiga sa dos. Ay kay nga ano dautan bago din ako gisulti? Di manadautan. Pero, di ta magbuot ni Dana kung nun sa iyang desisyon. Ay sultihan lang gud nato. Pasabto nato sama ining nahitabo nato karon. Maulagi. Nalala mag-iskotan na makoy. Sulam yan eh, blago rin. Kikito rin lamisa rin. Grabe ha, pag ka mabusog kinit-kit. Damay nun to dito. Kusinina, papanlakaw be. Sini na paglakaw asa ka man di ay. Akong bisitahon si Dana sa munisipyo. Ay, kuyog ko ni mo, kuyog ko. Ang nala, pag-ilis na yun. Papa, Nelson, ikaw ba ka na? ako kini, Papa. Hanap na kayo nga kung pananaw. Di na ko makaklaro nimo. Nera ko pirme sa imong kiliran, Papa. Hain naman si Leslie. Naaraman, pa. Nasa yung kwarto. Inyo na bang gitawagan si Torning? Ha? Kinsa pa? Sino'y Turning? Dinhi man kuno si Torning. Kuan pa. Kinsa may nagsulti ni mo nga dinhi siya? Si Leslie. Matod niya dinhi si Torning. Paanhiya siya dinhi. Pa. Wala'y problema. Gusto ka nga karon dayon akong panhion si Noy Turning? Paanhiya siya, Nelson. Gusto kong magkasulti ni Torning. Sige pa. Karon dayon, akong ipatawag si Noy Turning.
So ba ni katirod nga makagawas sa mga na si Dana? Imposible, Han. Dili na mahitabo. Bugat ka kaso ang giatubang ni Idana karon. Nahibaw kong nagkalisod ang ilang mga abogado pagpagawas tungod kay siya mo'y nakaingon sa duha ka kinabuhi nga nagkaengkwentro sa kapulisan. Pero bilib ko sumikson. Kay mitabang yun siya ni Dana. Oh, naara niya kung magpapapil sa kaliwat o albularyo. Kamanday ko sumikson. Nga kusog kayong magpapapil da. Mao ginaiyang kinaiyahan. Maong lahi gid mi. Kay ako, dili gyud ko makigplinastik kay og tao, no? Kung unsa nga akong kinaiya, dili na ginamausap. Ingon ini gid ko. Bilib bitaw ko ni mo, honey. Kay prangka kay kapag babae. Kapoy kayo nang magpabuutan-buutan ta. Uy, unya, libakon ra daytas mga tao? Mayo nang mag-antos sila sa kong kamaldita. Nakadahigay ko ni mo, honey. Ligdong kang iyong pagkababae. Dapat lang. Dili ko ng batasan nga magpaluya-luya, Ronnie. Mayong pagpaminaw Gusto ko sa Lex isog Pino unya abtik. Vlog. Oh, ikaw na yun. Ikaw na yun, honey. Nananay mo ang tanang hiyas sa usa ka ideal woman. Salamat, Han. Tunay. Malakaw mo kita ron. Yes. Maglakaw ta. But mga ono na ta sa restaurant, unya, doon na tayo meeting with the client. Gusto na ko nga makatuon ka sa mga lakaw sa atong mga negosyohan. Ilabi na nga minilyon ang atong kitaon ini. Nala, sige. Mag-ilisod ako. Dahil malakaw ta. Okay? Okay, sige. Pangandam na lang daan kay maligo na lang ko og dali-dali. Naingnan na nimo si Noy Turning, Badong? Paskang buang nga, sir. Wa mas no'y turning sa ila. Di sa magkontak niyang cellphone. Oh, mau ba? Asam di ko siya. Kuan, kalang may bakasyon ko, no? Kuyog ang ilang apo sa kansuhay. Wabay lang makontak dito aron nga masultian si Noy Turning. Ay, suway na kong adto sa ilang Leopoldo. Kay, suod man sila. Basig na aslay nahibawan. Sige. Ato adayon, Badong. Ingna nga panhion dayon si Noy Turning. Ako rin bahala niya og ako rin bahalang mo pahalipay niya. Kaya nagtugon ra bagit taon si papa niya. May istorya niya si Noy Turning. Sige, sir. Ako ang tuon, karon dayon. Sinipuldos ila. Pero, Badong, isikreto lang ha. Kinalan nga, way laing may baw. Iba sinog. May baw ano sabon niya ni Leslie. Ako'y bahala, sir! Kumusta magkaldini, Idana? Okay raman, Cho. Nakatog raman sa kutarong din eh. Kung saan na may balita dinini mo, makagawas na bagyog ka. Ha? Dini kahapon si Sir Nelson. Og matod niya nga makagawas ragit ko din eh. Maulagi. Nakakaon ra magkakagtarong din he, Idana. Okay raman, tiya. Waman ko'y problema sa kaon din eh. Naamigidang pagkaon ni Muday. Imo ning paborito, inununang lamon-lamon. Uy, hala, kalami ko na tiya. Kaon unyag maayo ha. Nasisaging og kapayas oh. Salamat kayo ninyo, tiya, tiyo. Maulagi. Walang inaot yun may Idana nga unta. Makagawas na dayon ka. Pero ayaw lang kabala ka. Kay waman ta pasag din ni Sir Nelson. O bitaw, tiyo. Naikog nagani kayo ko ni Sir Nelson kay nagikutarigid siya maayo sa akong kaso. Maulagi. Mayo na siyang tao. Naglang, gamay na lang sakripisyo mula bayran eh. Kamu, tiyo, kumusta naman mo? Wa kay ang kabalakan na mo, Idana. Maulagi. Okay ra gid kayo mi. Mula. Ikaw ang among gihuna-huna permi. Kaluoy sa Ginoo, tiya. Okay ragid kayong akong kahimtang din eh. Maulagi. Kung sa mga mga kakulyan ni Dana, paibawan lang yun mi ha. Bitaw. Paibawa mi. O pagkaduawon ka na mo permi. Nagkagyo kaing salamat ninyo, tiyo, tiya. Sangko sa langit ang akong pasalamat sa Ginoo nga naamo kanunay uban ako. Ug wa gyud ko ninyo pasagdi.
Kadag ko dahil sa mga transaksyon no, kung magkauyod ang both party. Ingon ni Ana ang pagda sa client, Ronnie. Kinahanglan nga straightforward ka nga musulti nila. Bilib ito kay ko. Mapag ko'y hanaw aning mga negosyuhan. Makaton ra ka puhunhan. Dagan kayong mga pasikot-sikot kay kung musubay gyud kas balaod, alkansihon ka. Dako kayo ang tax nga makuha. Unya, honey, nasulba na magkatong issue sa tax fish. Shh, Tan. Di na nato problemahon, B. Ang ato ng mga abogado, maoy mo maniho, ana. May baon na sila silang trabaho. sa Lex Pino Vlog. Aw, misalig magkunin mo pa. Naibaw ko nga dali kay na mong sulbaron. Ang tanang problema, dali ra nang masulbad basta na ay kwarta. Pero, og wa kay kwarta, bisag mag-unsa ka pa, wa gyud kay mahimo. Tinuod na. Ang tunay, unsa maging plano na mo? Magdugay patag puyo sa inyo? Di gyud na ta mo biya dito sa amo, Ronnie. Kay naa si Nelson nga, bantayan ng kiglihok. Sabi ni Mugusa, mas labing mayo unta kung mo pahuway na ng inyong amahan. Aron makalihok na sa tanan kung saya to gusto. Waabot na lagi na higayunahan. Hapit na. Ay, nanawag. Kadiyon. Nanawag man si Martha. Ako anong tubagon, ha? Hello? Oh, Martha, unsay balita? Oh. What? Sino'y turning ni balik diha? Oh, sige, sige. Padaw namin mo pa uli. Sige. Salamat sa balita. Okay, bye. Animal. Daan pa gid lagi ko. Mawala ta kadiyot sa bahay, maghimo dayog kababalag ka ni Nelson. Na ako no si Turning sa amo. Uy, mo ba? Dili di mahimo. Paspasihan. Kinahanglan nga mapugna nato sila. Ay, Silbing. Kumusta naman ka, sir? Ay nalipay kay ko nga nagkita ta sa katapusang higayon, Turning. Bisan tuodog napahanap na ning pananaw ko. Pero nabati ko yun ang imong tingog. Ay, sir. Tingali na kung magdugay ning kalibutan na. Sir, Silbing. Ayaw pagsultian na. Naapay dakong kahigayunan nga mabuhi ka pa. Silbing, magdugay ka pa, sir. Wa na, Turning. Nagpaapot na lang yun ko ining mga pipila ka adlaw. Nga nahibilin sa kung kinabuhi din is kalibutan. Sir, Silbing, ang akong apo. Gitagalan sa bunta sa doktor og pipila ka adlaw tungod sa sakit nga kanser. Pero karon, Silbing, cancer-free na siya, sir. Wa na siya sakit tungod sa milagrosong tambal gikan ni Idana. Unsa? Mao ka na labing tinuod, sir. Kung matambalan ka ni Idana, labing siguro nga mamaayo gyud ka. Mamaayo gyud ka, sir. Mamaayo. Maayo? Ma'am Leslie. Okay, mga ka-listeners, mga ka-followers, ayon sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ni Sugilanon, Idana Ibarra. O palihog na ko no og subscribe sa my YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.